Nganong sala ang pakigilawas nga wala pay kasal. Nganong kanunay ta makadungog nga daghan gyud ang magpadayag nga kanang mag-ipon-ipon isa lang mortal. Isuon ko makabaton ta gugma, kanang bitang gugma wala man ta did isa Dios ni ana. Basta naata sa gugma nga tarong og insakto. Dayon kanang pakigilawas or kalipay sa minyo nga labing-labing wala sad ta did isa Dios ni ana. Kay giandam na niyang gasa para malipay ang tao, ang babayi o sa kalalaki. Pero naa siya kondisyon. Nga una mo himo ang tao ni anang maong kalipay nga irigalo niya, kinahanglan mo dawat sa tag-blessing o panalangin kaniya, maunang kasal. Kay kung dili ta mahimong magpakasal o wala tay panalangin nga gikan sa Dios, ang kanang buhata mahimo siyang salang mortal. Kay ang fornication against sa will sa Ginoo. Salang mortal siya igsuon. Og diya sa ikaunom nga balaod sa Ginoo nagaingon nga di ta maghimog malaway. Malaway na bilong ang pakigilawas igsuon. Ang malaway dili lang kay sa atong mga pulo nga bastos, dili lang kay sa atong mga sinuotan, kundi apil pa ng paghimo nato pakigilawas sa usa ka tawo nga dili pa nato banag asawa. Salang mortal na siya. So, sa mga minyo diha nga nagdugay na mong gaipon din hangtod karon wala pa mo nagpakasal. Pag-ampo mo sa Ginoo nga makabaton mo grasya aron ka mo makasal. Pangayoon mo sa Ginoo ang usa ka panalangin ang inyong kinabuhing kaminyoon mabalaan na siya. Kay ngano man ang atong kalibutan karon wala ta nasayod kung sa may tabo. Wa ta nasayod kung sa himuon sa Dios ang paghukom natong mga tao. Ug simba ko nga maabtan unya ta sa Ginoo nga naa pa ta sa salang mortal. Sarado unya ang langit alang kanato. Dili unya ta makasulod sa gingharian kay ang langit giandam sa Ginoo ngadto sa mga taong limpyo, nangandam ug nagmatarong sa kinabuhi. Ug lami bitaw ning balaod sa Ginoo nga wala tay laktawan ba? No, at ibutang mingon mo nga, ay nag-ampo ramang pod mi dayon, nagmatarong ang among kulang kana na lang. Igsuon di man pud ta pwede manglaktod. Kay ang balaod sa Ginoo na pulo ka sugo, kinalang matuman nato ng tanan. So kung ang babag ninyo is kwarta lamang, ang Dios tinubdan, source sa tanan. Iampo lang na, kana kung gusto mo. So paningkamot mo na mabalaan ang kinabuhing kaminyoon, kay ang kinabuhi hadlok, kung naata sa kinabuhing sala nagpuyo. Amen.